domestic sea travel. Total cases here in the country are now at 56,259. To close its financial markets in response to the COVID-19 pandemic. Nasayran nga ibalik sa General Community Quarantine ang syudad. Pandamay na pandemya. Pandaot sa kinabuhi. Babag sa mga pangandoy. Bata, tiguwang, payat o baskog. Laki, babae, murag babae o murag lalaki. Mapobre man ka o dato. Way gipili ning kagaw. Bubo ra jud dayang kinabuhi. Mao ganing samtang bata pa, laag na. Pagtigom o mga nindot nga gutlo sa kinabuhi, dadi ka bayrag sa lapi. Mingaw na ra ba kumulaag? Ang kahinam nga mabati sa kanang naakasawa pa nimo mailhing lugar. Jake Ron! Asa na po ka, Jake Ron? Laag na po ka! Jake Ron! Jake! So, ka ni mama eh. Naraga na itong kalipay. Motor, travel. Motor, travel. Motor, travel. Sa kaya bag-oro no? Nang pwede malaagan ba? Duh! Puwadroy! Sa kalaya nagikan labaw. Oras o isa ka adlaw. Asam niya giyon? 200 kilometers divide sa angle of theta raised to the power of love. Pila kayo magastong gasolina? Katabok no to eh. Unsa kayong sakyan no? Motor, travel. Dire na lang murag duol-duol. Ayo man day gyapon. Motor, travel. Lamrog di naman ni dalan pagkaon to. Wahala sa entrance uy. Kunya, di man kay siya nindo. Di usab gud dira for to pero wala kay overnight pero dili man pagabi sa SH. Fried soft kari-karing case da suka sa bato. Saman. Kuyog ka sa mulaag. Angkol mo ata TV. Oh, apa mo lagi mo dire? Wa pa lagi, nag-edit pa lagi ko. Ako pa nimo mag-subscribe sa kadiha. Ay, sikta na ng Blackpink. Uy, bro, magkakasabot. Sige na, subscribe na. Ha? Bitin? Oh, sige. Oh, araw. Ay, nagibaligya ha. Himuon ko nagkalendaryo sunod. Litrato ko na sa Osaka Falls sa Gubjen. Gubjen ang destinasyon sa unang episode. Oh, pakapinan na lang sab natog tingog sa falls. Sakto na ha. Subscribe ha. Ay kalimot. Nya. Una na ko. Amping pirmi.